Pero una mo masuko. Gusto namo nga ma-inspire. Pakila-ila. Gahi, Bernie. Kining atong bisita ni ining buntaga. Mga kagahi. Muna nga niya kung background mga kagahi. Usa ka kagahi-anon ang nominado karon sa Metrobank Outstanding Filipino Award. Ubo sa Soldier na nun. Soldier category. Sundalo, ha? Sulda man to mo ganina. Kasamtangan siyang commander sa headquarters Naval Reserve sa Eastern Visayas. Certified gahi kamay. Ladies and gentlemen, live na live, si Captain John Michael Barameda. Mahirap. Hello, sir. Good morning, Ay, Captain buntag, sir. Barameda, sir. Maing buntag, sir. Ang buntag sa inyong tanan. Pulba Basta, kayo. sir. Gahi pa ba, sir? Gahi pa? Gahi pa ba, sir? Okay lang, kuyang. Kani, kuyang, good morning kani mo, ha? Kanang, dili basta-basta nga maila ka as one of the outstanding Filipinos, Bernie. Dili basta-basta. Correct, tama. Unya, kaning atong bisita, si Captain John Michael Barameda, usa ka nominado, gipili karon as one of the outstanding Filipino award sa Metrobank sa soldier category. Congratulations kanimo, Captain Barameda, sir. Pulba. Tama. Unsa may mga basihan ana, sir? Kanang Ria ana. Sa kagwapo ba na, sir? Sa kagwapo? Sa hinapay ba na sa buhok? Out. Oo, sa ba na? Kay dugay naman ni si Bernie kuan bisag iyahan siya do, wagi manumini. Wagi manumini. Oh. Say, gusto lang mo ibalaan, Captain, sir, kung unsay basihan aning pagkapili, ikaw ba ang nag-raise your hand? Ana, pero sa klase I ba? nominate Ma'am, myself. Ma'am, I nominate myself. Ana, or natingala, nakalitan lang ka aning, naapil ko. Oo. Kay naay mga tao nga nakailan nimo bisag asang lugar, ikaw ang ilahang gi-nominar. Yung ana ba na siya, sir? Sir, sa Metrobank, sir, bale, para maka-join ka, sir, ang imong headquarters, sir, ang mamili kung kaangay-angay ba ka na maging aspirant sa Metrobank Foundation. So, katong mong giingon na ang imong nasa imong mga paligid o imong mga silingan o imong katrabaho, sila ang mag-nominate, maghatag og award para dito sa imong headquarters na magkuan sa imo na, oy, pwede dito si Captain Barameda na maging contestant sa Metrobank Foundation. Basig kusog kay ka mong hatag og ayuda. Unsa may gibasyan na, sir? Unsa may dapat buhaton day sa usa ka tao, sir, para ma-nominado ka na, sir? Siguro, sir, before ka mag-isip, sir, na maging nominate sa Metrobank, siguro by heart, sir, ka ng imong serbisyo ba sa mga katauhan. Ano ka lang, kasi lisod man po na, sir, na mag-isip na ka. Pasensya na, sir, kung nakakatagalog ko, sir, o Bisaya, Okay na, sir. Pag sundalo, sir, bisag-bisayang dako, kakatagalog-tagalog ba kay parang universal mong diri sa atong kaasa ka. Labi na na-assign ka diya sa kanang waray. Ila. Oh, yes. So, sa ako, sir, talagang service to the community, saka service sa among organisasyon. So, mo nang kapangitaon sa Metrobank, mangutana siya og kanang unom kabuok na kategorya. So, mamimili sila kung unsay pinaka best sa tatlong kategorya na imong gihatag sa imong organization ug tulupod ka buok kung unsa imong nahatag sa komunidad. Mo na ilang kapangitaon. Ikaw, sir, nakadiya ka as Philippine Navy, no? Nga, Yes. kamo ang tigbantay sa archipelago Oo. sa security nato. Tama mo, sir. Labi na grabe kayo mga issue ni mga West Philippine Sea. Apil na sa inyo diya, sir. Yes, sir. From 1998, sir, to 2001, sir, I was assigned sa West Philippine Sea, sir. Uy. Dili tinuod nga talawan mo sa mga inchik. Sir, kami talaga, sir, guided kami sa kung anong utos sa atong gobyerno. So, Kani nga talagang gobyerno ron
kani nga gobyerno ron Captain Barameda, sir, lahi gyud ni nga mo suporta gyud sa mga sundalo ron, labi na nga bag-o ang inyong barko. Tama, na, may bago, tama. Unya Yes, sir. barko nga dili lang kay shotgun ang gibutang diha kundi Kulba. Hay, ulba gyud. oo. Mga ana, unsa Yes, ka sir. mapasalamaton ang mga sundalo labi na ang Philippine Navy karon sa kasamtangang administrasyon ni sir? Pasalamat kita sir sa atong presidente karon kay talagang continuously kahit meron tayong mga challenges sa atong pandemic karon, talagang gihimay-himay pagyapon na atong budget na para dili mabiyaan ta sa atong pagmodernasyon sa atong Philippine Navy o sa atong Armed Forces of the Philippines. Bern, alam mo ba Bern, eto, ewan ko lang kung chismis ito. Ang ganda na ng kaman ng Philippine Navy. Ha? Oo. Unsay pasabot Totoo ba yan siya, Captain Barameda, uyang na? Ah, Pag ang Navy, sir, siyempre, Navy. Barko. Totoo yung kasabihan. Pero parang hindi na mahalata yata sa'yo. Na yung in every port, report. Huy! Every place, replace. Totoo yung mga ganyan, sir. ano lang na murag istorya na na siya. So, bisa na. Chismis siya. Chismis. Hindi ka parehas ni Juan, sir. Kamo sa Navy, di mo parehas ni Atong Anga. Hilig og mga tari-tari. Pero pa na itong mga Philippine Navy, kuyang. Oh. Isa ra may nasagol sa Navy, sir. Katuraman si Trililing. Oy! Ano? Si Trillanes sa may murag buang yata sa tamayan. Umawa to. Ano man Bitaw. unsa man yung mga Balik Navy? na. Anong mga Navy? Kailangan gyud ing ana, gwapo kayo ana. Itsuraan. Alangan, mabitaw wa ka makasulod. Ana gyud dapat sir. Mo na requirements gyud dapat sir. Mabitaw wa kasulod si Bernie. Oy! Ano ang trabaho ng ano ba talaga sir saan nakatutok ang assignment nyo personally ngayon sir? Personal sir, akong assignment sir is commander ako sir sa Naval Reserve Center, Eastern Visayas. But presently sir, dahil pinadala ko sa among organization sir na mag-aral sir sa National Defense College of the Philippines karon sir, karong tuiga. So, estudyante blues muna ako karon sir. May tatlong kategory itong award. No? Ibig ba sabihin nito, Captain Barameda sir, na tatlo rin kayong posibleng manalo nito? Sa soldier sir, bali tulo sila ka boxer, usa ka enlisted personnel na slot sir, tapos isa ka officer, tapos merong ilang giingon na katong pangtatlo is wild card sir. It's either magaling sa officer or sa enlisted. So bali karon sa final sir, unong may kabuok. So dalawa ka Navy, duha ka buok na Air Force ug duha ka buok ka Army. Ha? So, Kulba kayo Kahit eh. nominated lang sir ha, malaking bagay na yan para sa inyo. yes sir. Pag nominate mo pa lang sir na nagrepresent ka sa imong headquarters, dakong ano na yan sir, Dungog. darbo sa imo Oo. kay kunyari sa isang headquarters sir, daghan man mo officer, mga sa isang organization pa lang, sa amo sa reservist, sa Naval Reserve is meron kaming 50 to 100 ka officer. So kung ikaw pa mapili pa lang dyan, sir, talagang it's really an honor na already, sir. Sir, kanang imong uniform sir ba? Nakay kanang mga sobra na sir kay tinuod man daw sir kung maka-uniform ka na sir, dali ra daw maka-loan sir. Tinuod ba na sir? Tina ba sir? Kay kanalan daw uniform sir, wala daw kumikir sir, diretso na daw ka ma-approve ang loan sir basta yung anang uniform sir. Pwede ba na hulaman sir? Pwede ka, sir, mag-join sa ano, sir. Kasi, yung Naval Reserve Center, sir, parang mo na siya, sir, na kanang atong nga ignon na weekend warrior. Oo. So, mostly, sir, during COVID-19 response namin, sir, sa Cebu, 90% sa akong tao, sir, are reservists, Navy reservists. Yan yung mga voluntaryo, sir, na nagserbisyo sa atong komunidad
na libre at ilag yung gihatag ilang serbisyo para makatabang sa COVID-19 pandemic. Pwede dito mga Sir. kaya na. Bukas na po ang announcement nito. Ha? Good luck sa inyo, Uyang Sir. Thank you so Mensahe niyo much. po, sir, sa mga kapwa sundalo nyo na grabe ang gera nyo ngayon. Of course, andyan yung Marines at Philippine Army, nakigera, Air Force sa mga NPA sa kabukiran, iba pa mga armadong grupo. Pero more than 90% of our soldiers are waging a war with an unseen enemy. Itong COVID. Yes. No? Yes, sir. Marami na rin ang nagkaka-COVID ngayon dahil sa serbisyo ng ating mga sundalo. Sir, kindly inspire our soldiers right now na nakikinig ngayon, lalo na ang mga taga Mindanao, mga Bisaya, na garbog yung kanila. Grabe, Bisaya ang na-nominate ron sa Metrobank Most Outstanding Filipino Bay. Sir, mensahe mo para sa ilalabi na ron. Grabe ang hagit sa atong panahon tungod aning pandemya. Yes, message ko lang sa akong kapwa nga sundalo o sa atong komunidad, sa atong katawhan. Salamat yun kayo sa pagtulong sa atong LGUs, sa atong gobyerno o sa atong lugar kay katong kaning pandemic na to mo na ilang giingon na it's an unseen enemy. Lisod yun kayo. Unlike sa normal na gera kay makita gini mo ang tao pag naay bisag wala uniforme pero naay baril, pero katong karon bisag asa ka mo paingon, lisod yun kayo. So lalo na karon na naay Delta variant na kay lang ginato na magtabangay unya. Sir, nalang ko i-share na isang istorya sa ako sa Cebu nung please. Nandun ako sa pandemic. Bisag kinsa na tao, sir, makatulong gid sa komunidad kay katong naman may community kitchen katong grabe ang Cebu as epicenter ng pandemic. Nag-adapt mi og 5 barangays. Amo na silang gipakaon for more than 6 months. So katong gastos namo adto, sir, puro na siya donation sa mga katawhan. So sa amo sa reservist for kami ang ga-prepare, kami ang galuto, kami ang ga-distribute. Pero tanan na ingredients diya, sir, tabang na siya sa komunidad, sir, kung nakay sobra na mga canned goods or bugas or kahit tubig or ano, sir, nagtinabangay gid, sir, para pakaunon ang more than 2,500 to 3,000 katao adlaw-adlaw, sir. So, Very good. so mauna, sir, kanang karon makita nimo yung pandemic talaga lisod kayo, lalo na Delta variant, mag-i-ECQ na naman halos daghan kayong lugar sa Pilipinas. Ang sa ako lang, sir, giaghat lang nako tanan ba na magtinabangay ta, dili gid yun na permi lang ta magtanaw sa gobyerno, sa mayor or sa barangay captain, pero ikaw mismo na tao na kay sa imong posisyon, wag ayaw isipan na inaniraman ko, wa makoy makatabang. Alam mo, sir, sa imong sarili mag-start ang tulong, di ba, sir? Mag face mask, mag face shield, tapos mag-ano ng protocol, tabang na kayo na siya. So, grabe, sir, unique kayo itong sa Cebu, sir, na sir, na tumiog ka ng merkado og sa gulayan ba? Niya, nangutana siya sa amo na, sir, kamo ba tong ga-operate, sir, sa community kitchen, sir, sa Cebu City? Sabi na, yes, ma'am, kami. Kuan ka, sir, matunaw ang imong heart, sir, ba na biglang tingin siya, sir, na, sir, katong akong mga produce sa akong gulay, sir, akong i-donate, sir. So, makita ni mo, sir, na yung bayanihan spirit, sir, na Correct. pag ang tao mutabang yun, walay kung unsa kang nasa posisyon sa komunidad, Correct. kung mutabang ka. Captain. Nagdepende po na siya, Bern. Depende po na siya, Bern. A leader. Oh, mao na.
Diya, Pareana. Si Captain Jan nga Barameda. Leader man. Oh. Wala man gawon-awon na siya kagalingon. Correct. Oh. Di na nila trabaho ang magpakaon sa mga tao. Oo, tama. Tama. Pero tama. naa diha nga trabaho nila ang magpakaon sa mga tao. Magmatter. Pero, Captain, pero Captain John Barameda, sir. Ganina ko sa tanaw ni mo, sir, ba? Sa singin ni mo istorya, sir. Kanang, mangutanan lang ko, sir, ba? Pari ba ka, sir? Kul ba mangi ka mo istorya, sir? Murag kadugay, kagahapon atong guys, murag obispo. Karon na po, pari, murag kung nangumpisal, sir. Dili ka pari, sir, dati, sir. Dili man sir, dili. Wasa ka ni sulod, sir, o kwan sa una dati, sir? Wala sa, sir? Oh, wala sir. Wala. Utan ni siya. Kabay time nga, ma-assign po ka diri balik sa Cagayan de Oro. Depende na sir. Depende na kung asa ta ma-assign sir. Before ko na-assign sa Cebu sir, na-assign ako sir sa Eastern Mindanao. So area gyapon na ako ang Cagayan de Oro 2015 to 16 sir. Okay. So balik dito ka nakabase sir sa kuan, sa Caraga, Davao sir, sa Davao, Panakan sir. Yes sir, sa Davao City sir. sa Panakan. Yes sir. Nakita na mo kuyang sir ni Commodore ni Noel Escalona. Yes sir. Noel, Si Captain Escalona sir. Captain Escalona. Yes nakita sir. mo? Class 99 to siya sir. Taga Cebu sir niya. Ako 98 po sir. Sa PMA. Ikaw ang kuan sir, ikaw ang senior kanya, senior. Senior og usa ka tuig sir. Sa PMA sir. Kagayat, kababata lo ni kuan, Colonel Gonda. Kababata. Nag-text ako. Silingan mi sir, silingan. Silingan ba gid? Tanawa? Ito na ang inyong hinapay. Baba. Mas grabe to sa kanya. Mas grabe to iya sir, mas grabe. Di, nangutana ko kung ma-assign ka ba diri sa CDO. Kay kung ma-assign ka sa CDO, pangandam lang po, basic i-persona non grata po. Hoy, takalo na. Depende maguna sa sumasaga. Depende mo. Kani, tininood man ni Musturya, kinasingkasing po Musturya. Kabalo ka, asin ba, lainon gyapon nila ang imong kinasingkasing istorya. Bitaw, good luck kanimo, Kuyang Sir, Captain John Barameda. Thank you. Kay ugma, i-announce na sa Metrobank Most Outstanding Filipino Congrats na. Soldier Congrats category. Thank you sir. Tabangin ko sir og pangaji sir na makuha na ako sir kay ang ako sir, it will be an honor not only para sa ako sir kung hindi katong mga Navy Reservists o tanang reservists sa Pilipinas sir na bisag walay sweldo sir, bisag grabe ang challenge ng pandemic na everyday gawa sila sir na ay unseen enemy ang sakit, ilang mauli sa ilang balay, pero talagang nagserbisyo sa atong katauhan. So it would be an honor for me and for the reservists to give their talaga sir during this trying time. Very good. Alright. Congrats, sir. Ang captain sa Navy is equivalent to colonel. Tama ba? Tama po yan sir. Colonel na ha? Colonel na ba na? Colonel. Ano mangimong? Basta colonel gani, daghang allergic sa konseho. Daghang salamat! Captain John Barameda sa Philippine Navy. Amping permi, Kuyang Sir. Thank you, sir. And may Dagaw to bless you always. Thank you, sir. Alas